Daghanang pwedeng mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pamandoy nga maihan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghanong naghimong kaayuhan, kundi ang gobernador nga makamao maminaw sa tingog panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga bulanon, tulumanon nga gihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga bulanon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lubuo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga bulanon. Ikalipay na mo kayo kay ningabot kita dinhing puntuha nga nagtapok ta dinhi sa balilihan nga gym sa Hanupol nga gym kay ang programa karong hapuna usa kini ka programa sa radyo. Matag Biyernes adunay gitawag nga tingog sa mga bulanon. Usa ka programa kini sa makabahanang probinsyal sa Bohol nga magtuki sa unsay mga programa sa kagamahanang probinsyal o mahimong interaksyon sa atong gobernador ngadto sa katawhan. Naanad siguro ta sa una nga sa panahon ni Congressman Edgar Chato, ang governor nato, maminaw ta sa radyo katong kita og ang gobernador. Murag kusog dyan ng echo. Katong mga panahon nga si Congressman ato pang governor atong taima, maoy mamutubag si pangutana gikan sa media. Karon ibag-o nato ang sistema, ang buhat nato ron, ang katawhan mismo maoy mangutana sa atong gobernador. No? Morning karong hapuna gatapok ta tungod sa ato ng programa sa radyo nga gitawag nato tingog sa mga bulanon. Apan tungod kay si Governor Artiap o si Congressman Edgar Chato padulong pa man last na mong tawag dinhan naman sa Barangay Buktol, akong sugdan kining programa sa paghatag kaninyo sa unsay mga programa sa nagkadiiyang departamento sa kagamahanang probinsyal. Sugdan nato ang programa sa pagkipulong sa nagdala sa Bohol Environment and Management Office niha si Ma'am Tata Ganob. Upasabot nato og unsay programa sa Environment Office sa lalawigan sa Bohol. Sugato nato sa mga sipangpang. Daghang salamat Sir Kevin ug maayong hapon natong tanan. Maayong hapon sa atong Mayor Pereza ug sa akong mga kauban sa provincial government ug sa national government agencies nato nga naa diri karon sa stage. Ako nag-represent sa Bohol Environment Management Office. Ako si Tata Ganob. Ang among mga programa, of course, related sa pag-protect sa atong environment o pag-preserve sa atong mga atong kalikupan. Gikan sa pag-protect sa atong kadagatan, sa atong kasapaan, pag-preserve sa atong kakahuyan, hangtod pag-atiman sa atong mga basura. Mao nay amo ang programa. O agi og example or sa may binisay example namin gidala karon nga mga seedlings sa mga nagkalain-lain nga mga native nga mga kahoy sa Bohol na karon amo ning ipanghatag karon ug naapod ang gidala namo ang among produkto sa amo ang sa Bohol Biodiversity Complex ang ato ang vermicast naada sa sako nga limited ra pod hinuon ug karong yugtua akong putlo na nga ako ang pakigpulo kay atong i-acknowledge ang pag-abot sa atong nadito sa likod si Governor Art Yap atong pakpakan si Governor Art Yap o ang atong pinalanggang congressman ang ato ang Congressman Edgar Chato na adiri sa kilid atong pakpakan si Daghang salamat Ma'am Tata Ganob. Atong pakpakan usab si Ma'am Tata ang musunod nga mohatag sa mga programa under sa iyang opisinahan. Mao ang head sa Bohol Employment and Placement Office, BEPO, niya si Ma'am Vilma Yurong. Taga-atos mga sa pagpagpag. Daghang salamat Sir Kevin. Mayong hapon atong tanan. Mayong hapon sa atong halangdong Governor Artia, ug sa atong halangdong Congressman Edgar Chato, ug sa atong Mayor
si Ate Poresa Chato, may hapon sa tanan mga kaubanan namo sa provincial government nga naa diri ug ang mga kaubanan sa national government agencies. Sa gi-introduce ni Sir Kevin, ako si Maria Vilma Yurong sa Bohol Employment and Placement Office. Kahibalo ko, daghan dinhi sa Hanupol nga part ang mga beneficiaries sa mga programa sa Bohol Employment and Placement Office. Kaya nga mga opisina, mauman ang naghatag o nag-facilitate sa mga employment sa itong mga kabanpanunan hasta po sa tuwang mga hamtong nga nangitaog pangtrabahoan. Appeal sa mga programs and services mao ang Special Program for Employment of Students or SPES, ang facilitation sa Government Internship Program, ang programa sa Department of Labor nga i-implement sa itong opisina karon pinagi sa itong halangdong Governor Artiap. Kaya doon nakitay dako nga pundo para sa Government Internship Program. Naaman karon sa ito ang kauban na sa atubangan ng ato ang peso manager sa lungsod sa Balilihan na mao'y nagpahigayon sa pagpanawat sa itong mga aplikante sa Government Internship Program. So ako lang balikon ng qualification ani 18 to 30 years old, at least high school graduate, without experience. Then ang mga requirements, birth certificate, SRS forms, JIP application form, certificate of agency, sidula, duha ka picture nga 2x2, then either diploma, transcript of record. So, doon lang mo sa tuwang buhatan sa peso manager nga naa sa office sa ato ang halangdong mayor para mahatagan mo giya usaon ninyo pag-comply ang requirements sa ato ang government internship program. Lain po nga programa nga naa sa mga opisina mao ang OFW Welfare Facilitation. Og naay mga OFW nga nagka-problema or mangutana about sa mga scholarship program for OFW dependents, palihog lang at tumo ni Ma'am Marna, kay forward na po na ni Ma'am Marna sa mong buhatan, o kami na po mong pahigayon ana nga to sa Overseas Welfare Workers Welfare Administration. Then ato pong gipangusgan karon nga ato ang maprotektahan o magpabilin kita nga illegal recruitment free nga LGU. Kaya sa kaduha kahigayon awardee ang province of Bohol sa ato ang anti-illegal recruitment. So kita mao ang opisina kauban sa buhatan ni Mirna nga nagprotekta sa ato ang mga illegal recruiters. Kung maganitay mga nahibalan nga na mga tao nga nagsuroy-suroy kay mang-recruit, palihog i-inform si Mirna kay bawa na si Mirna kung sa'y proseso nga dili tama illegally recruit. Mautang naatay mga career guidance advocacy program, mga pre-employment orientation seminar aron mahalikay kita sa illegal recruitment. So maura na ang among importante nga mga programa nga among ikapadayag karon do napay uban pero ako sang hatagan og higayon ang among kaubanan. Daghang salamat. Daghang kay salamat Ma'am Vilma. Niya na gyud niabot ang atong governor, atong pagpagan si Governor Artiap uban sa atong kongresista sa unang distrito inyong igsuon dinhi sa lungsod sa Balilihan, Congressman Edgar M. Chato. Niya po, uban nato ang inyong pinalanggang Mayor Poresa Chato. Pagpaka na itong taran. Sunod, yamuhatag sa mga programa under sa iyang opisinahan. Mao ang pagkabahin sa edukasyon. Inyuhan ng igsoon ni Miss Balilihan. Atong ihatag ni Miss Jenjen Dano. Sugaton tos mas pampakpak. Mayong hapon sa tanan. Good afternoon sa atong halangdon nga Governor Artiap, ato ang Congressman Edgar Chato, ato ang Mayor Ate Poresa Chato, sa tanang mga opisyalis din sa Balilihan o sa mga kauban ako sa Provincial Government of Bohol o sa mga national agencies o sa mga taga-Hanupol, sa mga wapa kaila. Lumad po kong taga-Hanupol, abo ko ni Toribio, Kaliwat Loon, taga Santo Niño, taga Bugho. So, ang
amuang opisina, mao ang Education Development Center, kami ang na-assign sa pag-facilitate sa ato ang mga scholarship program sa probinsya. Bohol Educational Subsidy Program, naputay Carlos B. Garcia Scholarship Program. Mutabang sabot kita sa Bohol Employment Placement Office sa pag-facilitate or pag-conduct sa exam para sa summer job. Unya, ang mga request for pag-construct sa mga school buildings, joint resolution sa barangay o sa PTA, sa office na mo siya madawat. So, we focus sa education. Daghang salamat. Daghang salamat. Pagpakatong balik si Miss Jenny Dano. Ako nang ihatag ang kahigayunan, no, sa pagtimbaya kanato karong hapuna sa atong halangdon Governor Artia. Adjong Palisa tanan. Si Governor Eddie, sa atong pinalanggang mayora, si Ate Puring, atong mayor dire, kauban ang atong mga provincial officials, nga karong hapuna na kitang tanan, naapod ang atong representative ikan sa PCA, si Engineer Amy Romero, ang atong representative sa Department of Trade, si Ma'am Mirasol Balistoy, sugat sa Masipang Pakpak. Adjong pali sa tanan, sa atong mga kapitan, sa atong mga kaigsunan din. Una sa tanan ko, bilib ko, pagbalilihan, kumpleto ang tanang mga provincial official, grabe na favoritism. Grabe. Pag magpatawag ko sa mga laing mga lungsod, pipila-pipila mo atin. Pero pag sinabing balilihan mo, tiyang na tanan na present, na sugato sa Masipang Pakpak ang mga provincial official. Pero basin kayo na naman ninyong tanan. Ha? Ilang kahigayon na sila, nagpakita ninyo, si Dodong Katasan, ang head nato sa engineering, Kasatan, di ba? Engineering. Si Engineer Villarias, sa atong assessor, ang assessor po nato. Si Larry Pamugas, ha? Agriculture. Si Ma'am Tatagano is with BEMO, ang environment nato. Si Ma'am Jo Cabarus, ang head nato sa tourism. Si Ma'am Vilma, Cabinet Secretary for Labor. Ayan, si Vilma Euro. And then, si Ma'am Mita. Ma'am Mita is our ina sa Kanunay Ginabang sa social welfare nato. Si Ma'am Mita. Then si Ma'am Bing, ang atong livestock champion. And, education. Si Ma'am Jen, ang atong Secretary of Education. Tinod na, this is the cabinet of the provincial governor. Okay? Ako, nianhi ko para magpasalamat po. Grabe ako magpasalamat po kaninyo mga kapitan sa mga katauhan. Thank you very much. Di mahimong gobernador si Artiap karon kung wa pa sa tabang ninyo diri sa kanang sa balilihan. Magpasalamat po ninyo. Grabe. Grabe oh. Nakakanako ang inyong mga boto. Grabe ka musog ang suporta na gihatag na ako. Nakakanako, boss. Ana, oh. Kaya na ako, mao nga magpasalamat ko sa mga kapitan nato. Grabe ang suporta ninyo. Mao nga ako, naningkamot ko para ninyong tanan. Basit makakaroon, ako naman makabawas ninyong tanan. Makatabang ko sa inyong mga tanan. Natay programa, si Governor Eddie sa una, na siya kita ang gobernador nga programa. Kung asa, na siya programa para ipahibaw ang mga programa sa gobyerno sa atong mga kaigsunan. So, gimodify nato ang programa, tingog sa mga pulanon. The
with the governor, together with the members of the provincial government, kitang bisita sa mga kalusuran o sa mga kabarangayan para atong ipaduol sa mga tao ang mga programa sa gobyerno ng provincial government kung ipasabot ka ninyong tanan. O ang gusto po namo sa provincial government, makasinatin nato ang atong mga kaigsuunan. Kamo ang mangutana namo. Ipahibaw na po ang mga programa ninyo, pero kung na kami mga pangutana, it is very good na ang provincial government ang sila ang makadungog sa inyong mga issues o mga problema o mga ideas. And today, kauban nato ang mga provincial government officials tungod kay basin na kamoy mga pangutana sa social welfare na si Mita Texon ang kanunay star sa lahat ng show nato, si Mita Texon tungod kay mga tabang sa emergency assistance, sa mga funeral assistance, emergency medical assistance, sa mga PhilHealth nato. Mao nga basin na kami mga pangutana sa anang mga issues na si Ma'am Mita Texon. But agriculture is also very important to Bohol right now, especially ang balilihan. Mao nga atong kita si Ma'am Bing sa livestock ug si Larry Pamugas. Especially today, ang important topic nato, coconut. The coconut nut is the biggest nut. That's why we brought si Engineer Amy Romero. So we will have a short discussion sa coconut, especially ang balilihan. Balilihan is very critical to the coconut effort natin dito sa Bohol. Balilihan is recognized as one of the centers. Di ba? Asang imong mic? Asang imong mic? Gusto na akong mangutanan ni mo, how many hectares of coconut lands do we have in Bohol sa Tinuodra? I'm very curious. How many? Do you know? Mangutanan ko ninyo, do you know how many hectares ang coconut land sa Bohol? Partner, pila ba? 102,000 hectares. 102,000. And kung 102,000 hectares ang coconut land sa Bohol, how many trees effectively do we have per hectare? 100 ang atong 100 ang atong average na trees per hectare. So, we're looking about 100 million trees. Yes. So, mga kaigsunan ako, in Bohol alone, we have 100 million coconut trees. And right now, ang hagit para sa coconut farmers nato, matabangan nato sila sa issue ng livelihood. We all know that the price of coconut right now, nag-collapse na to 12 pesos. Di ba? 12 pesos ang presyo ngayon ng coconut. So, ang isang kilo ng kopra is 4 coconuts. Upat ka, lubi. Di ba? Upat. Pero kung ibaligyan mo ang isa kabutong, that is 40 pesos sa panglaw. 40 pesos sa panglaw. Mao nga, one of the programs, I want to let Congressman, former Governor Eddie know, nagdesisyon na ang provincial government, mupalit na ng equipment, yung makapakpak ba sa, makapakpak sa shell, sa bunot, para mahilo ba nato ang kada butong, para may yung murag pareha sa mga coconut drink na ibaligya sa Thailand or sa Vietnam. We will buy that. 200,000 ang kada usa. But atong i-centralize ang pagpalit ng buto para atong ma-deliver sa Panglao. Naging istorya na ako sa BAR. Ang BAR is the Bohol Association of Hotel and Restaurant Owners o ang ABGAY. Duha ka Resort Owner Association. And then isugod na sila na mupalit sila ng buto straight, mag-supply ta nila para makapag-supply ta direct sa merkado. So magsugod ng atong proyekto. But ang first and foremost is mangita ta ng concentrated areas kung asa ta mag-consolidate ng mga butong para ma-supply nato sa Panglao. So that is the short run. Immediately, ang program nato with Larry Pamugas, naba si Larry. Anyway, ang immediate program nato ni Larry is decentralize nato ang buying para makapag-deliver ta ng coconut. Imagine we have 1.5 million na bisita. 1.5 million na bisita sa Bohol. Manong, kung 10% ra ang makatilaw, ang makasuway. 10% ra, 150,000.
kung ang 150,000, ano ha? Kung ang 150,000 na coconut, i-divide mo ng 4, that is 37,500 kilos ng kopra. Ang value ABC, 37,500, i-multiply nimo ng 12 pesos kada kilo, ang value 450,000 rand. 450,000 rand ang 150,000 coconut. Pero kung ang 150,000 coconut, ibaligya nimo as coconut drink. So 150,000, ibaligya na rin nimo sa 20 pesos. Ayaw na, wag na sa 40. 20 pesos na lang, 150,000 times 20, that is 3 million. So, ang 450,000 pesos na pag kinopra nimo ang buto, mahimong ibaligyan nimo ng 3 million. Mga, that is only 10%. 10% ra na kung bisita diri sa Bohol sa 1,5,150,000. Mga kinaimportahan ng atong effort na mutabang ka sa mga mag-uuma karon. Kung kinahanglan ng provincial government, kita ang mobira sa mga buto para maipada sa merkado, sa panglaw sa mga turista, imuon nato, buhaton po nato. We will do that program. That is the short term. Pero ang long term program nato, kinahanglan, panahon na nga mamuhunan ang Bohol sa atong kaugalingong integrated coconut center. Ang tawag sa coconut is the tree of life. Tree of life, tungod kay daghan ang produkto na magawa sa usa ka coconut tree. Emmy, how many products can we bring out of one coconut tree? Ang matana ko nimo, how many products? More than 100 products to. Yung obvious only. Bunga lang. Ang obvious, ang drink. Ang bunot, ang bagol, ang tubig, pagkaunod nga pwedeng magamagdagan, may mo desiccated coconut, may mo virgin oil, may mo ordinary oil, may mo feeds, sagot sa feeds. So, ang obvious result, 8 to 10 products. Yes, 8 to 10 products. I will ask you, Boss Emmy, why did you choose Balilihan to be a center for the coconut, integrated coconut plant? Ang Balilihan, Magod, is like a heart, kasi siya taliwa sa mga connecting coconut towns. Doon na good connection sa Batuan, Katigbian, Cortes, Antequera, Sevilla, Sikatuna. So, it all leads to our center. So, pabor kayo sa atong transportation of these products. Out of 100,000 hectares of coconut lands in Bohol, how many will we address if we put the coconut integrated plant in Balilihan? Dinigaw sa katong community ng towns, a million, more than a million trees. Makuha na ito diri sa atong limot sa Bohol. But we have 100 million trees. Yes. So that's not too much. Kamay ra. So you have to put additional coconut areas. Kuan man ang kanang usapan ka sample diri, boto ni kinaunan unta sa Pilipinas. But ibang Pilipinas? Unta. Are you sure? Yes. Pero naanay nahimo na tabo na sa Lamak. Supposedly kita ikono na. Supposedly. Yes. So saan ay tabo? Mga problema ko mga hindi ko kibaw sa Rizal. Swerte ka. Ako ang binoto mo. Hindi. Pero sa Tinoodra, I as former Secretary of Agriculture, dugay na ko nagdamgo na to be part, ma-appeal sa usa ka programa na makapatukod ng modern integrated coconut plant. The coconut tree is the major export product ng Pilipinas sa agriculture for many, many decades. The number one export product of the Philippines agriculture is coconut copra oil. That is why it's very important, panahon na diri sa Bohol, we lead the way, we show the way. I want to ask Emmy, so immediately kung atong ibahin-bahin ang processing ng coconut, how are we going to do it sa Balilihan? How are we going to start the process? Kanang it will be run by
grupo nga capable nga mudagan dito assisted by the PCA and the provincial government. Kung may bahin-bahin ng operation, what is the first operation na pwede natin ikukot rin? Kang pagkakaroon ang kanang mga botron, bahin tingon o ikortikiting kanang bunot o galingon. Then because kay bunot na yung hakuton, bulky man kayo na, kinalan mag-hold-not buying ta. Because na yung hold-not buying, pwede tang temporarily, magkahimot magsugod na ta itong ato ang VCO processing. How much is that first component? That first component ng operation? Kanang makinaan ako is more than mga 1 million kanang component. 1 million. So, ang total will be how much? Ang tanan na kung appeal building will cost about 15 million. And nanay PCA nga pansa na kung sa province, sa regional office, only ilang kay pamit kay authorities sa regional office to disburse it. But Amy, ipahibaw nila, the provincial government is willing to counterpart even up to 50 million if we have room, because we have to make this the most modern facility, not only in Visayas and Mindanao, but I want to beat the plants in Luzon. Is this possible, Amy? Posible ba? Yes, go. Even pagka initially, pwede na itong butangan o kanang PCO processing facility una pare sa itong ikortikiting machine. Na itong namantay available karon sa Bohol na usa ka set nga virgin coconut oil processing facility atong i-component na sa ato ang ikortikiting machine nga 15 million. May kinahanglan maayo ang atong paghimo sa planta. This has to be a model. Tungod kay this is only the first. Dakong posibilidad na there will be others sa Bohol. Pila pa ang posible na atong kanang upat ka buko at upat gamay ra kay nang upat. Four. So right now, the first operation will be decorticating. Yes, decorticating. But as I said, we are going to buy. Mupalit na ta sa bagong pangpakpak ba? Okay. Panghinlo. Para sa buto. Para sa buto, para ato nang mag-pull out na ta ng coconut products. Tungod kay karon ang Abkay ug ang bar, Dari, ready na sila. Ingon nila, ang mga hotels, andam na sila na mupalit ng mga coconut. Bao nga, makayo ko sa local government dire, Ma'am Puresa, if we can have even a small bagsakan warehouse, because we will put the machine, yung pangpakpak ba ng buto, we will clean it here so that ang excess we can process. But pangpakpak ba, para maayong magputos pa, pwede na nato i-deliver. How big? Not very big. Kamay ra naman. Ang sagaw ka? Ang bagsakan warehouse para sa kamay ra. Basit, ali ka ng karang ako, kamay ra kayo ko. Only, kung ali bagsakan, ali ito pakpakan, at kung provide mo tao katong lugar nga patungkol kay kuha ng bunot, dako man ng bunot malabay, so ato nang ipagaling, imo na to ng fertilizer, so apil na siya sa component. But immediately that facility has to be there. Yes. Okay, ang target nato when do we begin ang sa project? Ang atong project diha sa Del Carmen, one ako kana nanay go signal sa General Office na maingon sila ang board maingon authorized na to utilize the funds. Nanay andam na nang among materials for bidding. Na madaan kay i-prepare na sa una pa. Very much ready na sa provincial government, the local government o ang PCA. Amy, ang tibuok Bohol, naminaw nato karon ha. Yes. What we announce here becomes our deadline. So please, we have to be very careful ha. Yes, okay, ang naminaw nato karon, they are waiting to see this. Because ang akong commitment nila, ipakita nila that if we sell that coconut to the market, na posibilidad na kada mag-uuma, you will earn 20 pesos. 20 pesos per coconut. Rather than ibaligyan mo ang 1 kilo of coconut, 12 pesos for 4 coconuts. So we have to show them. So kano sa ang target date nato? By Christmas, pwede na. Basil, by Christmas? Kanang ang PCA just recently naka-compose sa governing board na chairman, nanatay members sa regular members sa governing board, and they will be the one to authorize utilization sa funds. But that's for the building. That's for the building. Apil lang makina ko.
Okay, but ang provincial government karon, just to jumpstart, we are willing to buy that coconut cleaning machine. Okay, yes. That is worth about 200 to 300,000 pesos. Mao nga, Mayora, if we can have even 100, 200 square meters ra, it is in the supplemental budget already. We're willing to buy that to make a showcase. Because Abcay and Bar are ready to buy. So we have to absorb. As I explained to all of you, kung 150,000 ra out of the 1.5 million na turista ang makasuway, makatilaw pa sa atong coconut. 150,000 coconuts, ang value is only how much? 450,000 pesos lang kung ang ibaligyan nimo kopra. But 150,000 nuts kung ibaligyan nimo sa mga turista at 20 pesos only, that is 3 million pesos. Bob, can you imagine? From 450,000, mahimong 3 million pesos. So, we have to build this case, engineer. Yes, ikaw ba? Ito ang ako tama ngayon ito mayor nga magkagamaan ka na building ma-provide dili man siya nga di necessary nga complicated ang building, it should be a simple building, then mapalit ang makina in 2 months time, mabot ang makina kay Thomas gawas. Then while magawatas makina, we will already organize sa mga barangay para ang mga barangay sa atong schedule sa ilang pag-harvest sa ilang mga butong tungkol kay di man nahimong magdungan sila kay sobra kadaghan basig dili mahalin sa atong maparme magsugod nato kay ang butong magulog imong i-process ma-brown so di na presentable so it should be fresh. So while niya may mga kapitan, we will make use of this barangay so makatilaw gud ang tanang barangay. Pwede po isakay ang makina sa truck. Pwede mo suroy ang truck para daghan ang makakita. We can put it in a truck and then suroy ita. Parang tanan Tagalog opportunity na put kay truck. Nagamito nato to deliver the products because this is an educational caravan. Caravan, we have to educate the farmers. Mga kaigsunan ako sa agriculture sa akong kasinatian. There are only 2 sectors in the agriculture sector na pinakakapos. Ang number 1 ang mga mananagat. Of all the people in the agri-fishery sector, ang pinakaluoy, number 1, mananagat. Nga naman, out of 9 months in 1 year, amihan, habagat, only 3 months to fish. Yan na uyang. Mao nga kagahapon, na ako sa Nasingit, sa Hetape. Ugma sa Domingo, mubalik ko sa Talibon para sa food distribution. Kauban na ako si Ma'am Mita Texon, muad to be sa Buena Vista tomorrow to address the issue of our fisherfolk. But ang second, kung sa land base, who is the poorest? It is not the rice farmer. The poorest is the coconut farmer. These are the 2 sectors na kinahanglan na taga nato pagtagad og tabang. And in Bohol, ang 400,000 na atong mga kaigsuunan na nagpabilin sa kalisdanan karon, naa sila sa fishery sector ug sa coconut sector. They are the ones we have to help. Kung maghuwat pa ta sa building ng PCA, kano sa pamahuman? That will come later on. Ang tungod kayo, siyempre, muagi pati sila sa bidding. Ang i-prioritize nato ang pag-deliver sa butong. Ang pag-deliver sa butong sa tourist areas. So, bisan pa wa pa ang makina, kinahanglan pa na sobrang hinlo naman ang coconut. If you have coconut ready to supply, mupalit ang provincial government, ibaligyan nato sa mga tourism centers nato, sa mga resorts, para sugod na tang makatabang sa mga coconut farmers. We have to build in model na andam tang mutabang nila. Tungkol kay kanunay, ang madungog nato nila is, sir, what are we going to do with our copra? 12 pesos. Sa panahon na ako, niabot pa sa 30. 2008, secretary ko, I remember, the price of copra is 38 pesos. 38 pesos, niabot. Do you remember? 38. Now, 12 pesos. No, alkansi ang mga mag-uuma natin. So we have to do something because this is a poverty issue. So, Emmy, in the future, we have to be able to produce cocoa sugar food. Yes, go. Cocoa sugar is the only sugar that is allowed kung diabetic ka. Bisan pa diabetic ka, pwede ang cocoa sugar. Correct? Yes, yes. Alright. Another product, Gov Chato, I want to do
I want to ship out virgin coconut oil. BCO is $2,000, sir. $2,000 per ton to Japan and to China. That's why, Amy, my request, nung kayo na nag-uban, please, Secretary Paco, I've been wanting to build a facility sa Bohol, please. Now we have to make it a reality. I was not able to make it a reality kaniya itong secretary ko, but basit karon. Akong damgo. Kumplito na ko ng mga stalis tanan ko, pero wala ito na yung problema sa karon. With the assistance ni Nemo o ni Congressman, sigurado na kay Ingo na daan itong DA. Pinumdum mo ba taga Balilihan? At one time nga nag-launching ka dito sa inyong suman, katong nag-diskurso nga ipaningot nga Tagalog, si Deputy Administrator Roy Rosales, ningon siya mga 2 weeks ago, itawag si RM John Langong, nga regional manager nato dire. John, ato kong ipadayon ang atong hub sa Balilihan. So siya na may kuwan karon, baon ko tiyo may po, kinawa na po siya dito. O magpasalamat po ko ni Ma'am Mirasol Balistoy ng Department of Trade. Tungod kayo nag-commit naman ang Department of Trade for ovens so that we can begin producing buko products like buko pies and other products. Ma'am, palihog. Yes, sir. Chips Food, DTI, Department of Trade. Oh, we have this shared service facility nga programa sa DTI. So makahatag mi og mga ekwipo nga gamiton ninyo nga aron makahimo mo og mga produkto nga atong ikabaligya. Nakaibaw man ta nga tourist destination ang Bohol, di ba? So kinahanglan ni og mga pasalubong sa mga pagkaon nga mga atong ikapanghambog ba pareha sa ubang nasod na sila mga coconut chips, na sila mga unsa pa diha nga pagkaon or kanang coconut. So ato nang himuon with the integrated cocoa processing plant na himuon diri sa Balilihan. Tanaw na to unsay mahimo para sa atong pagkaon, processed food. So initially, gaistorya ni Governor gahapon, ang iyang gusto nga mahitabo is magamata og mga buko pie dire. So, naa-time business counselor nga na-assign dire na ni-report naman siguro na siya nimo Mayor no si Ken Kalumba. Natay mga business counselor nga tig-anihan dire. Amo ni siyang gitahasan og tan-aw sa grupo kay kita manggod ang gobyerno manggod mohatag og tabang pinaagi sa mga organized groups kana bang naa-joy legal personality, no? So, tan-awon atong i-assess kung unsay naa diha, unsay skills o unsay atong i-enhance karon makahimo ta og mga produkto nga atong ma-support sa turismo sa Bohol. So, mao na siya ko. Initially atong tan-awon jud na. Thank you very much, ma'am. Mao nga ang atong short-term program, buy coconut products from coconuts from our farmers and i-process into cocoa water, ibaligya sa mga turista, makatabang sa pagpadugang sa ilang panginabuhi. Aside from that, to buy coconut products to produce into buko pie and other pastry products na coconut based. After that, nang hinaot mi na pag-abot sa saktong panahon, PCA will finish the integrated coconut plant as we are selling the initial cocoa products. As we are selling the initial coconut products, ipahuman ng PCA ang construction ng integrated coconut plant. And sa integrated coconut plant, magdugangan na ang mga produkto nga magawa sa usa ka coconut tree. Alright? So, ana ang hagit sa PCA. But aside from that, that is the short term. Naatay medium-term solution. Ang short-term, provincial government will buy immediately. Medium-term solution, PCA must finish the manufacturing facility. Now, we must also refertilize. Mao nga, engineer, can I please ask you, what is the normal output of one coconut tree right now? Ang normal, because kinahanglan, musod na ta sa refertilization program and sa replanting for hybrid varieties. Normally, ang atong average sa Bohol is 34 nuts. 34 nuts in per one tree. Per year, yes.
Kaya naman ko average man ako 34 knots per trip per year. Kay gamay ko kayo na, pero naman ko ang atong ibase na kay bearing age man na may ibang white fertilizer na ibang daghan, pero average na to is 34. But can you please educate our listeners? What is the most effective, simplest, and cheapest way to refertilize one coconut tree? Ang atong ipanghatag karon nga maka-immediately barato nga kuan is salt, ordinary salt. Kanang atong decorticating machine diha sa Balilihan pohon, once ma-dry na, then ingon nga ihumol na sa tubig sa dagat, muna itong i-fertilizer na to na, muna itong i-fertilize, so naka-improve ka soil juta na to kay na-ikukupit, then na-fertilize pa po mo. Then pagkakaroon, I would like to inform everyone din sa Balilihan nga we have available chicken dung in Ubay for free. Og naamoy dump truck, bisag nakuha baka dump truck pa to, 10 trucks you can get in Ubay sa Atong Garden, chicken dung for free. Maunay gwapo na nga pang-abono sa lubi. Kasi sa record sa PCA, ang inasayuan yun na mga nga hybrid sa una, og lubi karon iabonuhan og iti sa manok. But ang sodium chloride, ang salt, how many percent ang increase sa production? Mukha nyo, double ang production ko. At least double sa production. Double sa production. Yes. So how many kilos of salt per tree? 4 kilos per tree. 4 kilos. 4 kilos per tree. Okay, so atong ipasabot, ipahibaw sa atong mga kaigsunan sa Bohol. This is another program that we will include in the 2020 budget nato sa Bohol. Mangayo ta ng pondo gikan sa PCA, sa Department of Agriculture. This year na ako na. And mo-counterput ang provincial government sa pag-increase sa production nato. But ang priority, of course, is not only refertilization. Ang priority nato, makatabang ta sa issue ng collapse price nato sa copra. Alright? But that is not the only important project nato sa coconut trees. In coconut trees, it is not only selling, processing, naapod tayo intercropping. Para mapakadugang ang objective nato, madugangan ang kita sa atong mga coconut farmers. Engineer Larry Pamugas. Salamat. Ayong hapon sa tanan. Ang Balilihan, usa sa nakauna na to, I don't know kung natanom na mo na itong kakao, Mayor? No? Nagatanom na ba ta sa kakao, intercropping sa lubi? Pero maningo ko. Nagatanom na ba ta? Ano mo nga nagkakaw, ang papod kayo mga doha. Ang programa karon nato, continue ra nga programa ni GovArt, intercropping sa kalubihan. Katong lubi nga medyo taas na, nato intercrop nga kakao o kape. Katong area nga pwede na to mabutangan o peppermint. Sa may Bisaya ng peppermint, paminta. No? Dapat katanom na to paminta. Palitra noon, palitra. Pero matong di GovArt, dili pwede po mutanong na tag 5 ka punuang paminta. Kay ang target, mampurisa, pag-export man ang paminta. Kay tagsaro po itaw siguro mapalit o 1 kilong paminta. Maglitson ta, balik piso rapod, balik dohos. So, ang paglantaw na to, kaya ang paminta, dili kayo maginalag tubig. Manageable kayo ang pagkuhan sa paminta. Muna mga programa na itong intercropping, gawa sa programa nila ni Dong Ime sa PCA, nga naapoy baka nga intercrop. No? Namin mga programa nila sa PCA, siguro dugming intercrop nga baka. Sa area nga nugbo pa ang lubig, atong ingon ni GovArt nga hybrid nga mga variety, pwede man ito na ito, may intercropan na butanon. Mga kapitan, pwede ba? Intercropan butanon? Hinay kayong tingog. Natay kopya diri nga model farm ko nasa Saling, o gusto silang mutanaw sa eksakto nga pagpananom o teknolohiya. Si Kapitan Randy kay mama ni in charge na busy naman ni Ron Mayor Purisa. Iyan ang project yun nasa Saling. So makalantaw mo nito unsay mga mayong klase sa utanon nga mo'y mabuhi diri sa lungsod sa Balilihan. Gawas atong nahibawan nato nga palidjaking mata ning Balilihan. Pero laing mga utanon nga pwede makita ninyo, pangutama namo ni Kapitan Randy kay tuwa dito nga atong mga
klase-klase ko tanon, naigikas Korea, naigikas China, nga itong i-trial dito. So mo na intercropping ko, nga we hope we can start. Actually, we started in the municipality of Balilihan. Importante lang, di na ito kalimtan kanunay, pahinumdum ni Gobart kanunay, ang Philippine Crop Insurance Corporation, ang PCIC. Kaya ang lubi, apil na sa insurance. Kisa may nagpa-insure, naglubi anay. Yaman mo pa ko, sayang. So katong kape nga itanong na to, ilawom sa lubi, ipa-insure to na to. Katong kakao nga itanong na to, ilawom sa lubi, ipa-insure. Kay libre ang PCIC ron. Namas bibi anay, mambibi unies, at tuaran niyo ang opisina, kay libre ang insurance karon sa ato ang crop insurance. Ya gawas pa, ano naman? Palihog ko na po, naundang na? RSBC? Ang RSBC libre, pero ang was sa RSBC ang sa August 15 random line. So dili na sila kapada. Sa humay, Day, sa humay. Tanan. Ano sa man magsugod na po dagat mo RSBC? Ang RSBC continuous. Ang katong agri-agra nga was sa listahan sa RSBC, wala na. So, may problema kay taplan na ni Mayor katong nasa agri-agra. Pero gamay ra may na agri-agra siguro na to dire sa Balilihan. Kay kasagaran na to RSBC man. RSBC man. So, mo na pila ka importante kay gawas nga ang inyong crops na insured, appeal pod ang inyong farmer na insured. Madisgrasya si Bako na unya napoy libre nga hospitalization ko nga 5 ka adlaw na no. 5 days nga hospitalization si Bako kung ang insured dunay mahitabo sa hospital sa RSBC. So kana lang siguro ko bang atong ipaambit gawas sa mga regular program na to sa agriculture nga kanunay na to ipaambit na to sa tibuok katiling Pagmulanan. Salamat ko. Lord, bako matinga nga naman ang mga kapitan hilom sila. Tungkol kay ningunahon na sila na 3 times na nilong sting. 4 times ko. 4 times paita. 4 times na gilunch mo nga nakasabot ko nga naman murag hilom ang atong mga kapitan. Tungkol kay gusto nila na murag naghuna-huna sila kung ano sa ba talaga nga musugod ang kining project. Mao nga akong balikon, short term, paningkamot talar, Emmy, let us already buy. Let us get the coconut cleaner machine, yes. The machine. Kung dili ko, we are waiting for the procurement. Why problema? Kinahanglan mangita taog solusyon to start buying. Tungod kay ang bar, ang abkay, nisugot na sila, namupalit sila. So, bisa pa pang cleaner. Basin kinahanglan, i-ready na nato ang programa, mag-pull out na ta ng coconut products para ma-deliver na nato sa merkado. Tungod kay, Gob, ako ipahibaw nimo si Manang Pastrotin. She allowed us to use her parking lot, Mayora, sa Panglao, sa Alona, para mahimo natong bagsakan for coconut and farm products. So that is what we are going to work on. Himo ta lang murag bagsakan dito for coconut, mga utan, mga prutas, to showcase our food products in the tourism area. So magpasalam, that is the short-term solution. But magpaabot minimo ha sa tabang gikan sa PCA. Ang provincial government, andam na mamimimo mo counterpart ninyo. Kung napay pondo gikan kaninyo, please. Former Governor Chato and I visited the site this afternoon. It is a beautiful site, ready na, leveled na, 2-hectare site for our integrated coconut plant. Kung nga magpaabot mi sa tabang ninyo, I would like to tell the PCA administrator, the provincial government Bohol is ready to counterpart. We've already set aside, ang target namo ni Peter immediately is 20 million, but pwede pang muabot ng 50 million to counterpart to build a fantastic integrated plant. It has to be a model, partner. Let's go. Dito mo sugot na ang atong integrated plant is second rate. Hindi pwede na second rate. Okay? Aside from that, sa karong puntuhan naman, we would also like to give an opportunity later for former Governor Ed, kung na kay mensahe, si Mayora, Reza Chato, if you also have a message. But at this point in time, akong ihatag ang mikropono ni Kevin De Valerio para sa mga pangutana nga mugikan sa mga katawhan. This is the portion na kung naipangutana ka mo,
whatever issue, question you have. Cheque ba para sa senior citizen? Emergency assistance ba? Scholarship ba? Tabang ba para sa mga farm to market road clearing nato? Naapod ang si engineer, labor, tourism, education, livestock, social services, ang provincial government nasa atong atubangan karong hapuna para mutubag sa inyong mga pangutana. And naka-simulcast naman ta, so daghan po ang naminaw nato sa Bohol. So nanginaot ko na sila makatunan sa atong mga pagdiskutan ng mga issues nila. Thank you, Gov. Ang unang mangutana, Gov, kapitan sa Barangay San Isidro, si Cap Victor Lubante. Cap. So, maayong palisgo ug sa ato sa imuhang mga staff sa probinsya ug ato sa mga kanhi gobernador sa ato ang Bohol, si Congressman Edith Santo ug ato ang pinalangga na mayor. Nakoy murag dili man ipangutana, murag remind lang sa amo ang karsada sa tourism sa amo ang barangay ug nga masumpayan ko na ato po na engineer kasatan kay ija mo po ni lihok kung gamura man o wala magpadayo ang karsada kunya akan na po usa ka porsyon nga kana bitang sumpay sa tumoy na mura o ibiyaan man sa kontraktor mura mo atong multikaw ganit na mo musangit man mura o nalawong ba ang bakon ultimo tong mga turista sa amo dong sa ang Kamugaw Falls mura o maglisod na itong ilahang mga sakyan ng gagmay so maura po tayo hawat daghang salamat. Thank you, Kap. Niya si Engineer Gasano. Okay, mayong hapon sa tanan. May hapon sa mga kapitan sa mga katauhan. So, sa problema ni, problema ni Juan, ni Kapitan Lubante, unang-una sa tanan, muna kinaunhan ng iayo kasada din wapamayo ni Juan, nang ayo na mo si Kapitan Lubante. So, kanang bahin sa transition na sa concreting, wa siguro matarong ng tikanganan kay mo, simintuhong na to, musaka mo na siminto, upos ng ato lang ang pabutangan o transisyon niya, no? Kadilit mo sangit ang multikaw. Kanya katong imo Kap sa tungod sa imong tourism magana imong dapit. So sa ato ta sa convergence sa muna na sa tourism. Dili problema na basta dunay mga lugar nga potensyal sa tourism na siya dali na nang matagal sa atong mga gamhanan tungod na ng convergence na to, no? Nga sa turismo o sa DPWH na sila yung programa na para ng mga kasadaha. So, why problema na Kap? Daliran na ito na sa DP na ito ikuan na kay turismo mo na imong lugar. Naman ay makita diyan na ako'y kung di ba nagkamugaw, no? Kamugaw Falls. So, why problema na Kap? Sa ito na ito na sa convergence na ito i-attack. Okay. Kaya salamat, Engineer. Ang sunod nga mo hatag sa pangutana o mangutana karong hapuna ang kapitan sa Datag Norte, si Kapitan Pedro Bungayo. Salamat, sir. Bayong hapon sa atong halangdong gobernador, Artiap, gamila sa itong Congressman ni Santo, sa itong mayor. Dili po talang na ako kanang nami Barangay Road sa Datag Norte, padong ito sa tubig sa bukid, gusto kami yung simentohon. Kaya daghang yung tao magto dito. Kanya, sa unahan po, naapoy ang Barangay Road nga bato-bato pa, mga ito may tabang magrabahan. Muna yung pangutana ko dako ko pasalamat o
atong mahatagan ang pagtagan. Mga to, Yawa, salamat. Thank you, Kap. Engineer. Ayong balita, ikan sa ito, Congressman, kana inyong kasada diha, Kap, sa San Roque, sa Datag, magsumpay mo na diha. By 2020, nanaguloy ahilo na anak kay Barangay Roads, no? Ato sa DPWs na sumpay mo ko na siya tanan diha, daghanan nagsumpay kasada diha nga Barangay Roads, di ba? Oh, nanay isultihan giungungan ko ni Congressman aron di mo makadungog na kunoy, man. Giungong niya aron di ka kadungog. Ganaan na kunoy karon 2020. So nagadungog na inos lang tanan. So pagpagtana gikan ni Congressman Chato, nanay gihatag niya, no? Pangitagaag paagi. So ayo gagol. Sunod niya mo pasupod sa iyahang ato lang, Kevin, sa bayan namin kay Aaron Maglaro, kay base ng ubang baryo, maingon nga wa sila apilas plano, no? Kami ni Governor Art o ni kani Congressman Rene nga Vice Governor na karon, katanaw man sa mga kalsada, no? Kaning si Katuna nga road, provincial road na gigastuan na sa probinsya padong sa Datag, no? Unya ang plano ana is mosumpay sa Datag. Kaning pikas pod nga waba gikan sa Datag pod na padung sa San Roque, labyan ana ang San Roque, Buktol, Baucan Norte, Baucan Sur, Datag Norte, Datag Sur. Mao toy giingon nga gipadala na sa Public Works and hopefully next year na siya ikaw galingon niyang budget. So maginahinay na pod na siya kasimento diyang dapita. Mas nindot og ang si Katuna og ang balilihan masumpay kay mas dali na gyud iagi, no? Padong ditong dapita Governor Art. Onya sementado naman ang gikan sa Sikatuna padong sa Datag. Lain po itong nagkuros gikan sa San Roque padong sa Sikatuna. Okay? Thank you. Thank you, Congressman Chato. Sunod nga mo hatag pangutana mo si Kapitan Migronio Camanzo sa San Irinio. Mayong apon na binasa atong pinangga nga bago nga Governor Art Yap, ingon man sa atong bago sa Congressman si Congressman Ed Sato sa among mayor. Kini ko taga-istorya namin si Congressman ini pahit tungod ini kini Bugwak Spring nga bago karon nga among giplanuhan sa among barangay nga among i-improve para sa tourism. Imbong na ni karon go gani nag-istorya na kami si Congressman Chato nga ang among kasada simintohon paingon dito parang ang mga tao di na mag-isod mo ato dito. Kung gusto sa pagkugog nga naapoy imong tapang aron manindot ug dali ang among lugar diha sa Bugwak Spring. Hanyo lang ko sa imong marumong nga kasing-kasing unta di ko nimo hikawan ining tapang nga akong ipangayo. Ingon man sa among mayor nga aptik nga moayuda na mga kalihukan sa among barangay, sa among gobernador. Dinhi sa mga staff ni Governor Art, may magpasalamat sa pagkuninyo dako nga niya kamo mitambong aron matubag ang ubang mga problema sa among mga katawan dinhi sa Hanopor. Dinhi lang kong utob ug mayong hapon go. Okay. Niya si Ma'am Jo Caparus sa Bohol Tourism Office. So maayong hapon atong tanan, no? May kay itong imuhang issue nga gi-raise, no? Kap kay bawo ko nga kanang Bugwak Spring gwapo kinakayo. Gani yung kontrata na ko mayura ngay paadto ko na ipa-evaluate niya siya karong mga week up then pamali ko tawagan niya siguro mga next week ko do that. Ingon po si Congressman nga pwede nato atuon karon kay masud magsakyanan. Kita gayod diri sa probinsya nangita ta, no? Nangita kita og mga lain pang mga size nga pwede ito ma-develop kay sige kanang
reklamo ng mga turista, Chocolate Hills na po, Talsir na po, babaylain anak. So these are mo ni ang mga lain, no? Mo ni ang mga lain nga mga destinasyon nga umadam lang atong ma-develop ug atong ma-offer sa atong mga turista. So rest assured, Kap, we'll go our best to will evaluate it first and then at magamana nato og development plan, no? Diba? Comprehensive development plan kung how to develop it. And gani ang atong new governor here has been telling me na kinahanglan dyan magamata og circuit, no? Tourism circuit wherein we could put our provincial tourism centers, no? Nga naadihatanan makita not only the sites, no? Dili lang katong mga anindot mga lugar, but also ang mga serbisyo nga makuha dapat sa atong mga turista like food, souvenirs, and all the rest. So, Kap, rest assured, we will work hand in hand with you. Thank you. Thank you. Naidugang si Congressman. Naidugang, ha? Kining, nalipay ko tanga niya si Governor Art, bisita sa Balilihan. Kaya naidaghang lugar po din hinga, pareho anang Bugwak Spring, na sigurado ko nga mapakakita si Governor Art. Nindot ni kay Upper Abatan River, Upper Lubok River ni siya, Governor Art. Unya, sumpay po ni sa Batuan, Makapiko Rapids. No? So, daghang attractions din ha, nga why nakakita sa una kay maot tag karsada. Ang hanupol, wag mo bisita din sa una kay puro mga tao nga nagidag armas mo na din Unya, ang kalsada perting gubaa, usara kasakyanan ang muagi. Pero karon kada minuto kita na mas mga sakyanan, madugangan pagyud na og mahuman na ang antikera Todorol katong giagian ni Governor Art karon. Mao na nga dili ta matinga nga tungod kay social media ang gigamit ron sa mga litratuhan lang i-post diretso bisan og kanang bugwak wala pa na i-promote kay kulang pa man siya wa kay Casillas wa ang agianan niya dito pero di na nimo mahawiran ang mga tao. Last Sunday, Governor Art with Mayor Poresa din imi nagsimba. Ang purpose is, mutanaw lang yun may sa bugwak, nga naay daghan ko nung taon na sige kanto. Asa kag mga 300 katao mo'y nangaligo dito sa Bugwak Spring. Ingon anak na siya kapopular. Wa na i-promote because dili pa ready. Pero, nanganha na yun ang mga tao, di na mapunggan. Mao na hinungdan nga nung inspeksyon sa mayor, gidana mo ang atong EPDC, kay aron matanawan. Unya, nalipay ta kanya si Gov Art, kaya nangita magyud taron og dugang nga mga nindot nga lugar sa ato, aron magsigig balik-balik ning atong mga turista. Kay sama bitaw sa ubang lugar, umiyo kag mamista ka, unya balik-balik to imong sudan, di na mo balik na imong bisita. Pero og lain mo imong ibutang sa lamisa, mas moangay ang mga bisita nga monha. So, kana pong ganihan ni Kapitan ingon og nag-istorya namin ni Congressman kunya mangayo pod minimo kanang tabang Gov Art. Ako na mo sutian nga si Governor Art o si Congressman Edgar o si Vice Gov Rene usa ra miliho. Unsay project sa probinsya gitabangan ni Gov Art, gitabangan ni Congressman, gitabangan ni Vice Gov. Og unsay project po ni Congressman dinhi sa ato og sa first district appeal po ana si Governor Art, no? Sa ato pa usa ra among lihok. Usahay naay kwarta sa nasyonal, si Congressman Chato mao imong tabang. Usahay ang probinsya mo inaaway nasyonal, naa dito ang probinsya, usahay magkurambos og pundo. So, hinaot nga masabtan sa tanan, labi na sa tanang kapitan, ug unsay madani, Congressman ni Mayor, tabang po nagikan ni Governor Art. Unsay mada sa probinsya, tinabangay. Kay sukat pa atong Governor po si Edgar Chato, mao po nagihapon kami ni Congressman Art dito sa 3rd District. Makarsada dito nga perting taasa na. Provincial road, pero national ang funding. Tinabangay gihapon. No? So, ayaw kag-roll ka. Kay, ug unsay atong istoryahan, appeal ana ang commitment ni Governor Art. No? So, daghang salamat. Ako po ipaibaw sa mga naminaw nato, no, especially sa radio. Ang thrust ng provincial government karon is full tourism. Tungod kay sa tanang mga programa nato, ang tourism, ang atong ang nakatabang na makapauso sa kalisdanan. Mao nga full tourism. Sige ang pagdawat na ako karon sa mga bagong tourism site. But pwedeng kabisi karon si Ma'am
Joe Cabarrus, tungod kay kung natay dawaton na tourism site, kinahanglan i-konsulta po niya sa tour operators. Di naman pwede na dawat na taong dawat sa mga tourism site. Kinahanglan ang mga tour operators, andang po sila na ibalik niya ang tourism site. Kinahanglan kita sila po. O kung sila po, mutanaw sila, muhangyo sila, okay, Governor, we will promote Bugwak Spring area. I-appeal na mo sa among run, pero kinahanglan na mo, Gov, we need assistance sa road development. And when that happens, that is the time mag-consulta ko ni Congressman Ed Chato, ako po. So, pag tinabangay ang pondo ng local government, ng provincial government, and the congressional funds gikan sa national, we will put it together to put up new tourism areas. Kung asang new tourism areas, we will also put support for mga women's groups, mga handicraft making, support sa mga mag-uuma, tourism center, convergence. Mga gusto na ako ipahibaw kanyong tanan na this September, mag-inclusive seminar, mag-planning ang Department of Trade, ang provincial government, ang Philippine Port Authority po, kauban ng mga ubang pang mga government agencies, para ang among plano, tanan, di pwede mag-inusara-inusarta, mausik ang kwarta. I-converge na to ang kwarta ng probinsya sa mga national agency o local governments. All for tourism. Tourism economy ang Bohol, atong ipakusog, atong lipunon ang atong tourism economy diri sa Bohol. Thank you, Gov. Niya pa'y sunod, Gov, si Barangay Kapitan Alex Tahil sa Barangay Buyog proper. Mayong hapon ko sa atong congressman, sa atong mayor, ug sa tanan head offices sa probinsya. Kani nga mga agop sa Tagalog po, ang problema na mo ko ang signal. Ako ipahibaw ninyo karon na si Alder De Malerio, ang one of our board members, ang akong Tagalog assignment na maki-coordinate sa SMART ug sa Globe na butangan ng mga signal ang mga areas na himuon natong tourism areas. So, nanatay plano. Gusto po na ako ipahibaw kaninyong tanan na naiduha ka private sector company na dili sila telco, pero satellite company sila. I-studyohan na nila karon na puputang sila ng mga satellite towers sa Bohol. So, let us give them time. At the proper time, maybe 2 months from now, natay maayong announcement para sa tanan kabahin sa connectivity natin. Thank you, Gov. Murag wag signal aning napita po. Ang sunod nga mangutana si Barangay Kagawad Federico Baliong sa Hanupol Norte. Mayong hapon sa atong kanhi Gobernador Ede o atong pinangga nga inahan mayor sa Balian, Madam Porisa o atong bagong mahaon nga Gobernador, idol kayo sa Hanupol, Art Yap. Balikong ko mayong hapon ang tanan. Sa akong bahin, kabahin ni sa isgutan ganiha nga lupi. Na ako'y ga-manage pagtanom o kanang lupi nga hybrid. 578 na kabuok lupi, duhan tuig na kapin, duha sa Mayo, ang tag-iya na akong giamuhan nga Tagaloon. Karon ako gikontak na naaman siya magpuyok karon sa Mangga, nawad-an siya gana. Pero ako giinan siya na sayang kaadyo nga ang gidagkoon sa lubi nga imong talikdan nga wa na imong biyaan nga wa nimo wa na mahinloi. Ako'y nabuo kay na ako'y mga mintin nga tao nga sa matag kaduwaso sa katuig. Ako ipapakyaw na sa paghinlo lang daan 35,000 wa ka libre. Niya akong gitawagan karon si Manaha, ingon siya nga matay nung murag giwad-an ko gana kabahin sa lubi. Kay na ako'y lubi nga na prinda, mas dako pa man ang ikasuhol kaysa akong ipalugi. Mao ni problema ko nga anaa sa akong giamuhan nga hiabot nako ug mingon ko daghang kayo salamat. Common problem.
mao nga this is a problem na nakasabot na sa anang problema. That's why immediately emergency kinahanglan makatabang ang provincial government sa pagpalit sa mga coconut products. Emergency we pull out. Di na kinahanglan maghuwat pata sa makina sa pagpahinlo ng butong. Di na mag-eksperimenta tungod kay naanay yuta, naanay merkado, naanay bagsakan sa panglaw, ang abkay ug ang bar, ang mga association ng hotel ug restaurant owners andam pud sila nga mopalit ng mga butong mga butong gikan sa atong mga mag-uuma. Ang issue dara i-connect nato. So kung kinahanglan mo tapang ang provincial government manong sa pagpira sa atong mga butong para atong maipada imon buhat pud nato na makatabang ta para makatila makasuway ta sa increased prices para sa atong mga mag-uuma. Okay? Thank you, Gov. Sa hindi pa na ito maghatag ang ngayon nga po kastorya si Mayor Borasa o si Congressman Eddie Chato. Pasalamatan po nato, Gov, ang ato ang Provincial Health Office Team. Pinanguluhan sa ato ang Health Cluster Head, si Dr. Yul Lopez, upan nato karon. Napod si Dr. Filino Colomnas, Dr. Gladives Samson, Dr. Radillo Gallego, Dr. Cherily Faye Tagab, o si Dr. Michael Oliver Dano, na mo'y nagpahigayon sa ato ang Medical of Dental Mission. Uban po sa ato ang MHO, si Dr. Violo Lorente, o niya po'y legal services na ihatag sa PLO, niya si Attorney Marley Jimenez. Ato nag-ihatag ang hingiyon nga makatimbaya po, makasturya po, o makahatag og reaksyon ang ato ang mayor sa lungsod sa Balilihan, si Mayor Borasa Chato. Daghang salamat, Kevin. Mo na igingon og when the heart is full, the mouth cannot speak. Kung puno ko na akong dughan sa pagpasalamat, murag wala ko'y lain pang ikasulti ko. Sa sumasa mong tarpulin, kung imo nang gibasa ko, maayo naman kaayo ka mo binisaya, sabtan yun na nimo. Ngayon, maayo na kayo mo binisaya, sigo, wa pa joy accent. Maayong pag-abot sa Balilihan ug mahinampon kami sa imong pagbisita. No? Dako kayo namong pasalamat ko nga nagahin gayud ka og panahon nga moanhi dinhi aron ipadayag ngadto sa katawhan sa among lungsod sa Balilihan ang inyong mga plano para sa kaayuhan sa atong katawhan ug sa tibok lungsod sa Balilihan ingon man sa kinatibuk-ang lalawigan sa Bohol. Pirmi mi mag-istorya ni Governor Art, ni Congressman Eddie Chato. Daghan kayo silang mga plano nga pagahimuon. Kita pong nagpaminaw, ma-excited po dahil labi na kay kayang-kaya kaayo nato diri sa atong lungsod sa Balilihan. Sama sa gipadayag na ni Governor Art na kukuhab nga dugay ra gyud nato ng gilantaw nga maayo gani kay na si Emmy mura og nakaako pa jud og balik din no sa kadugay ni jang saad-saad murag karon murag hayag-hayag na no katulo na gud taga groundbreaking hinaot pa unta nga ang ikaupat mao na jud ay last di na moabot og 5 no so dako kaayo nato ng kanang excitement nga kung na problema sige naman kung makadungog mayor unsaon man jud nato nang luki na tag 12 pesos tag 13 pesos naa ang tubag naa ra jud sa atong tukaran ang tubag naa na unta dugay ra unta pero unsaon man pero naa na si Governor Art si Congressman Eddie Chato ingon man ni Vice Governor Rene nga naa jud mo tambayayong nagtambayayong aron matuman ang atong mga gipangandoy. Ingon man sa atong Philippine Coconut Authority nakaroon si Emmy Romero ug nagkita pod ni Director pod sa PCA June Lago unya hing promise jud siya nga mayor mahinayon na gayud kanang atong kokohab sa lungsod sa Balilihan. So pakita atong pasalamat hatagan nato sa masipang pagpak.
Unya uptick po bidayon pag-ingon ni Governor Art nga kinanglan kuno siya lugar para sa pakpak sa lubi. Sa magtawag di man po na bunot kay butong man, no? Basta pagwapa sa lubi aron ibaligya. Anaan na may giplanuhan nga dayon-dayon kay tagaan ko tag deadline, no? Within this year matuman ang maong proyekto nga maghatag og tubag sa problema sa lubi. So puhon-puhon mahinayon yun na lumbanan sa paningkamot po sa atong local government unit, sa suporta sa atong Sangguniang Bayan, na din ni atong First Councilor Edgar Asilogog, mapay pag-abot gikan po na siya sa ilang tapok dito sa Tagbilaran. So daghan kaayo nga mga kahimuan nga atong mapaabot pinaagi sa hugot nga pagsuporta ni Governor Art, ni Congressman Rene, ni Vice Governor wrong number, Congressman Eddie, o ni Vice Governor Rene Relampagos. Unya, di pa man dyan na makalimot ang pamaanad. Kita excited na kayo nga mahimutang mapahiluna ang maong mga kahimuan para pagdugang ug hatag kalambuan ug kauswagan sa atong lungsod sa Balilihan ug maupod kini atong pamaagi nga mapanatili nato ang kahusay ug kalinaw sa atong lungsod sa Balilihan. Hinaot pagod nga dili kini maoy kinaunhan o kinatapusan kapag bisita. Hibaw ko nga naapay daghang panahon nga mohatag si Gov sa iyang mga plano para sa kaayuhan sa atong lungsod. So Gov, sa ako nag-iingon, daghan kaayong salamat. Maningkamot mi Gov that we will be always here to give all-out support to your programs, to your plans for the entire province of Bohol, as we do much also as our share from the municipality, local government unit of Balilihan. As you see, naadin ang atong mga kapitanes sa dili lang sa Hanopol, apil usab ang sa lungsod sa Balilihan. Nagpakita ka na Gov sa ilang kadasig usab nga maminaw o sayod ko nga naapod sila andam nga mosuporta kung unsa may mga programa sa atong lalawigan sa Bohol. So to all the heads of offices, kay salamat kay nangan nimo, nakit-an na jud ang inyong kaanya o kagwapo po di ay gahalag upaw. Daghan kay salamat sa panahon nga inyong gigugol para mapaambit ang serbisyo sa inyong tagsa-tagsa ka-opisina. So, aim high, Balilihan forever. Daghan kayong salamat sa atong halangdon nga Mayor Poresa Chato. Pakpakan na to si Mayor Poresa. Ang sunod, tagaan na itong higayon ang kanhin atong gobernador karon kongresista sa unang distrito atong isuon ni inyong kinahang Congressman Eddie Chato. Kay salamat Kevin ang atong maaptik ating baila. May ngapon sa tanan. Mahimo ba nga tagaan atong kinakusgan nga pagpag ang atong Governor Art Yap? Kuyog sa iyang mga kauban, sa iyang pagbisita dinhi sa atong barangay, mga kabaranggayan sa Hanopol ug sa lungsod sa Balilihan. O mahinumdum ko ang katapusan nga pagbisita dinhi sa atong mga heads of offices katong naghimo ta og hit Bohol Caravan dinhi sa maong lungsod. O nalipay kita nga human sa piniliay usa gyud ta sa mga kinaunhan nga mga lungsod nga gibisita o balik ni Governor Art Yap. Pagpakaratong balik si Governor Art o daghan kaayong salamat kuyog sa mga head sa atong mga department sa probinsya. Pero ako lang mo istoryahan, kanis Governor Art, labi na sa mga tigpaminaw sa kaanginan sa atong bagong programa, kita tingog sa mga bulanon, ang ginaiya ni Governor Art Yap, bisan atong sekretary pa siya sa agriculture, ang atong lalawigan o mga kalungsuran, daghan na kaayong nadawat nga kaayuhan. Gikan sa Department of Agriculture. Mabitaw na nga kami ni Vice Governor Rene, wag yun may magduha-duha bisan gamay
nga mo endorso nga siya'y atong sunod gobernador. Tungod kay nahibaw yun may sa iyang pagka-workaholic, unya iyag yung trabahoon ang iyang gisulti para sa atong katawhan. Mao na nga mapasalamaton po ko ninyong tanan kay ang kadaghanan natong mga bulanon hingtong upod sa atong paghatag sa assurance nga Bohol will be in good hands with Governor Artiap. So bago pa lang gani siya, pila na kalugar ang iyang nasuroy, pila na kalugar ang iyang gibisita nga susama ni ini. Unya kita sa Hanupol, kita sa Balilihan, nadungog nato ang katong mga problema kinadak-an nga atong giatubang. Labi na ang kukuhab, tinuod man na ikatulo na nang groundbreaking atong gobernador pa si Edgar Chato. Kani si Amy, halos na hindi mo balik din ug di mo ato sa opisina kay mauwaw na siya og nganong madayon. Pila na ni nga gamiting ta sa Philippine Coconut Authority. Unya matud pa tungod kay naay dakong kamot nga mao'y kinaingnan wa madayon. Nang luod na mayor sa Balilihan kay palit na gud og 7 hectares nga yuta. Unya ang gobernador sa Bohol at that time nga kani inyo igsuon nga budget na mi og counterpart. Unya karon maayo ni kay ingabot nga ato gihapon suod ang gobernador. Mao ni nga madayon yun na dili lang para sa Balilihan. Kaya mo supply og mga lubi niini apil man ang mga kasilinganan nga mga lungsod. So ang ekonomiya niya mas mulambo dining kapita. Dugangan pa nato sa turismo. Kani diri katong atong bugwak ang istoryahan Governor Art. Nakurat ko kay pagpangutanan ako sa nang gigama dito og mga cottages. Bayad og 200 pesos sila rin nagama-gama. Ka-income sila 2,000 in a day. Isa mo ko'y muhatag ni Mog 2,000. Mas dako pa man na sa kaswal atong Kapitolyo karadlaw. Mao na nga kaning turismo makahatag og dugang kapanginabuhian. Kaning atong coconut hub makahatag og dugang kapanginabuhian. Magunsa man ang nindot atong mga karsada ug ang atong tiyan gigutom. Mao na nga kinahanglan magkuyog yun ang infrastruktura ug ang mga livelihood sa atong mga katawhan. So Governor Art, salamat ang imong pagka-secretary sa Agriculture, maggamit yun para sa Bohol. Unya gawas ana magpaabot ta sa atong official nga pagbukas kuyog ni Governor Art sa atong Batuan, Balilihan, Makapiko. Nahuman na ang Makapiko Bridge, gi-inspeksyon nato. After bugwak nga gi-inspeksyon nato, giadto nato Makapiko Bridge. Kinanindutan na atong highway. So og naay tawo daghan mo agi, nagpasabot na nga daghang mo palit sa inyong produkto, makabaligya mo, makapatigayon, makanegosyo, daghang dugang income pod sa atong katawhan. So mao nay kinatibukan, dili lang para sa Balilihan, giplano na para sa tibuok probinsya sa Bohol. Ubos ni Governor Artiap, unya kita isip congressman sa 1st District, kanunay mi magtawganay sa atong gobernador kay unay paluaponon sa Manila ang atong congressman pod may mutabang dito. Unya automatic sa atong governor suporta para sa atong lalawigan. So again, nangutana man si Mirasol diri og gob kana laging tarpulin ni Mayor Purisa nga maayong pag-abot sa Balilihan o mahinampon kami sa imong pagbisita Governor Artiap pagtimbaya gikan ni Mayor Purisa Veloso Chato ug ang katawhan sa Balilihan. Mingon si kaning Mirasol Balistoy sa DTI o gob wa mo lagi Congressman Edgar Chato ana nga welcome. Di ako sa giingnan og wa ba day kakahibaw og Balilihan gani sakop ko sa mayor. Mao na apil ko anang og ang katawhan sa Balilihan. Governor Art, welcome. Thank you very much. Og hangtod sa imong sunod nga pagbalik. Sa tanan nga nanganhi, daghan kaayong salamat. Maayong hapon. Thank you very much, Congressman Edgar Chato. Gov, ang imuhang panapos nga istorya. Ako pod, mahinangog pod ko. Kamu bisita ninyo diri. Sa Tagalog pa, di ba, sabik na sabik. Sabik na sabik. Tungod kay gusto na ako magpasalamat ninyong tanan. Kahibaw na ako na daghan ka ninyo ang nisaling sa grupo nato. Dili ran ako. Nisali ka mo sa grupo nato sa Pundok Padayon Bulano. Mao nga ako po. Dakong pasalamat ko ninyong tanan sa mainito na pagrawat ninyo na ako sa kusog na suporta na gihatag ninyo sa grupo nato. Hinaot ko na sa gamay nga panahon ang
nakasinati ta sa usag-usag atong natagaan og mga tubag ang atong mga kaigsuonan sa ilahang mga pangutana. Paghatag ta og gamay nga kasulbaran or paglaom sa atong mga kaigsuonan na ang provincial government, ang local government, ang atong mga opisyal, ang tanan na ningkamot para sa atong mga katawhan. So with that, ang salamat for this episode of Tingog sa mga Bulanon. Until the next time, magkita-kita ta sa atong inaugurasyon sa Coconut Integrated Plant sa Bohol sa Balilihan. Nagkasalamat kayo ng tanan.